Thank you sa atong hari. Kaya kamo nga we'll continue to stand. Thank you. Bakit mo atong ulo? Father, my King, we thank you, Lord, for this very moment, my King, that all your citizens, my King, this place, that may become one, my Lord, in your presence. My King, I declare right now, every wound, every pain from yesterday, my Lord, be gone in Jesus' name. And I declare, my Lord, all the favor and blessing right now, my King, before this very word, my Lord, kayo mong ihatag kanila, Ginoo. My King, among mambitan, Ginoo, ang imong pinakamaayong agrasya. And I declare, my Lord, by your gracious name. Thank you, my King. Tuguti karong Ginoo nga matag huna-huna, kasing-kasing, maandaw diha sa pagpamati sa imong pulong, Ginoo. Tungod, Lord, walay laing pinakanindot, pinakamaayo kundi ang imong balang pulong, Ginoo. Karon, Lord, aniya imong mga minahal nga katawhan, Ginoo, nga imong ipagason sa imong dugo. Let your love, let your peace, let your joy be in them all, my King. Salamat, Ginoo, itak na, my King. Imang himaya, Ginoo. Gamita, Lord, ang imong ubos na lagad. Alang, Ginoo, sa imuhang kahimayaan, my King. Dili alang sa tao, my Lord. Dili alang ni bisan kinsa, my Lord. But for you alone. Glory and honor, my King, belongs to you. In Jesus' name, ang tanan mo. Ikaw, no? Amen. Hallelujah. Makapaglingkod ang tanan? Okay? Check your role. Tanaway mong linya. Again, mauni siya itong ginahin mo always. Fine. Tungod sa kingharian sa Diyos, walay nagtatag, walay naghiwi, walay nagbukad. Okay, tanawan niyo yung linya kung street ba mo. Sige, tanaw. Tanawan yung linya, please. Tanawan. Ako ba nga, tanawan siya pa, nakalinya ka. Okay? Salamat sa itong buhay. Gusto pa nga sa nato ang hari. Today, Igsoon is very exciting. Ano exciting kayo? Tungod, Igsoon, tungod nga ang pulong sa ginawa karon, mutisok sa imong kasing-kasing. Amen? Ignay magkatapad, andam na ba ka? Hello, andam na ba ka? Mura ka langanin, andam na ba ka? Tuhita, kay mura katulugan. Hello? Andam na ba ka? Naku, buhay pamahaw. Ang atong iskutan karon, Igsoon, is what is the true happiness? Dagan ba nangitag kalipay? Tanan ba nangitag kalipay? Taas daw ang nangitag kalipay. Taas ang kamot sa gusto nga nangitag yun og kalipay. Kalipay nga dili lamang karong adlaw. Hello? Before ko mato sa minsay sa Dios, ang tanang tao sa kalibutan, apil ko og ikaw, walay bisan usang nga tao nga wa nangita og kalipay. Amen. Amen. Ngano ang tao mo adto gyud sa tanang lugar na gusto nilang atuan? Unsa mapagal lang ba nga makaabot sa lugar o gusto silang mabati sa kalipay nga mabot anang lugar? Of course, Igsoon, gusto nilang mabati. Panahon man tungod kay dili ka kaplag og kalipay nga tinuod sa lahi nga kalipay mo damo. Wait na yung katapa rin ha. Kini ang tinuod nga kalipay. Kanang imong naandan dili na mao. Wait a second. Ini ang kalipay nga naa sa Ginoo, Igsoon, dili bayaran o kwarta. Ang ginahanglan na niyo, panahon lang. Panahon lang. Apli nga, huna-huna o kasing-kasing ka na lang. Then ang mahitabo, Igsoon, step by step. Hinay-hinay. Your mind will open. Kanang dirty-minded na to. Kung maminaw ta sa pulong sa Diyos, matudluan na, nadili na tama. Kuwita nang dalit kayo, ikanang ugaw, ikanang na kuna-una. Kuwita? Or else, kuwita mo kaugalingon, kaya murag ikaw na. Hello? O, ay suka na ha. Amen? Hinay mo katapat, di kita mga suko ron. Mapanalanginan yun ang tanan ron. Amen! Hello? Apo lang sa Ginoo, Igsoon, hindi ang atong kuno kay kanuman. This is one of the culture
of the kingdom. O kini siya ang usa ka kultura sa gingharian. Hinumdumi kanunay nga naata sa kangit-ngit ni kalibutan. Amen. Bisan asa ka muligi, bisan asa ka mo tanaw, puro lang pagdinumtanay, puro lang pagsinukanay. Always bitter kayo, bitter pas paliya. O na dili ka paliya, anak ka sa Ginoo. Hello! Na dili ka paliya, anak ka sa Ginoo. Huwag isabay ka na ang mukhaon ng paliya. Medyo ka ganahan. But, karon nga tagnaigson, masabtan ni Mamon sa nga kalito. In Matthew chapter 5, verse 3, ningon siya din na, bulahan ang mila nga siya, kabus, sa espirituhanong butang. Ngano? Kay maangkon niya ang paghari sa Diyos. Ang tinuod nga kalipay igsoon na sa gingharian sa Diyos, wala sa gingharian nga imong ginahuyan karon. Kanang gingharian sa pagka masinupakon. Kanang gingharian nga istoryahan dili mamina. Kanang gingharian nga dili kasabot bisag usab balik-balik yung istorya kay nagit sa IKEA. Kanang ang gingharian igsoon nga naa ka karon. Is kana siya. Dili na makahatag ni mong kalipay. Sa iyang ihatag sa imo anak, stress. Hindi mo katapat, ganahan ka stress. Uwita siya, ganahan ka stress. Halap, igna siya halap, pabilin niya sa imong naimutanan ro. Kung gusto ka. Ano ang igsoon? Ang pulong ni Kristo nga mao, ang iyang gingharian. Nga mao, ang iyang pamalaudan. Muhatag nimo nako og sigurado. Kasi gusto nga naay sigurado. Hello? Sama sa kababae ba? Kung nangita kang sigurado, kami naman mga babae, kung nangita kang sigurado, siguraduhan sa imong kaugalingon. Punta na siya, di ba? Lahit nang ginasiguro niya. Ang uban ang iyang ginasiguro. Kung gusto ka og sigurado, unaha ang imong kaugalingon. Ngano, ikaw lang watubang sa hari o ako'y labot sa imuha. Amen? You're the one who face the judgment of your doing. Ikaw lang ang watubang sa bisan unsa nga imong gihimo, igabot sa takna. Kung nakuita imong katapat, pilia. Pilia. Ano man, ikaw ang dunay gahom, wala ang imong silingan, dili ang imong igsoon, dili ang imong bana. Ikaw ang dunay gahom sa pagpili, asa ka. Magpili ka ba? Nga magsige kag mogo, hala padayon para matiguan kag sayo. Ikaw ang naay kusog nga makontrol sa imong kaugalingon. Asa ang tama o dili? Walay makapugos nimo sa pagbuhat unless kung gusto nimo. Ang kabaw igsoon, ato siyang guyuron, padulong sa sapa. Amen? Sino yung kabaw diri? Wala may kabaw taga-Davao eh. May kabaw rin taga-Davao. Taga-Bukid nun rin na. May kabaw Bukid nun? Wala po. Sabi na may sabit na ikaw, kanding, no? Na, mama na kanding. Pero bisan maguray ni mo ng halok nganto sa sapa, sa tubig. Pero di mo na siya mapugos, nga paimnon. Tama? Hello? Muna kayong pag-ingon niya, tungod sa ako magugkuan, kanang siya magugkuan, naluyan ang yung tuwa, sige, Gerson. Ayaw ipahid ang imong sayo sa uban, uhinta siya. Ayaw ipahid ang atong sayo sa uban. Nga naman, dili tungod niya nga nakahimo kag dautan, amen? Yung kanini pastor, gipahimo, oy, iha ba ng imong kamot? Siya ba na-control sa imong kamot? Yan nga masangil man ka. Gusto ni mo. Amen? Wita. Oras kita. Igsuon na mayong ka,
Tungod pagod sa kong igsoon, dili kay gusto nimo lagi. Choice nimo. Di ka pwede nga maingon din na. Tungod pagod sa kong igsoon, dili gusto nimo. Amen? Ang atong Diyos, right? Amen? Tinood. Niya ikaw, anak mga sa Diyos. Unta, gamiton po ng atong pagka-bright niya. Kuwait tayo na, doon na tayo pinasahi, nakaalam mo kay balugikan sa Diyos. Kuwait siya. Wa siya sa kabaluan eh. Ano na ingon ko nga, doon na kayo pinasahi, nakaalam mo kay balong nagikan sa Diyos. Kaya nga naman, ibuhat ka, pinagis na ko sa Diyos. Amen? Amen? Una, value yourself. Kung gusto ka ang kalipay, value yourself. Huwag tayo magkatapat. Ayaw kung kasi mo kaugalingon. Katagi siya value. Balik-balik ni. Balik-balik. Why? Tungod pili lagi nato ginabuhat pa. Ikaduha igsoon. Kung gusto ka og tinuod nga kalipay, the true happiness is money. Bahalag magsubo ko karon ni ining dapita basta ang resulta ari kalipay. Kanang pili lang og lami. Kanang pili lang ayahay. Tumpawak yung kas kadaot. Kanang ini kay balong mo musalipay sa iyang garpo, itumpawak yung ka. O kada kan di maminaw perting garpo na kuita na di maminaw. Di kuita. Hey. Kuita. Makadaot na nimo. Kung gusto ka og galipay na tinuod bahalag, magsubo ka karon nga lisod ni tumanon. Kay ang resulta ana, praise the Lord. Mga Pilipino, dugay mo dato. Kaya nga naman, 1 day millionaire, 1 year mantener. Tinuod! Isugalan ginabuhi mong paros ng maon. The true happiness is naa sa atong Ginoo. Sometimes, inani ang kahit tabo, mas care pa ka sa imong silingan kaysa imong kaugalingon. Hello? Mas gahatag pakta o bili sa atong silingan kaysa atong kaugalingon. Nga no? Gusto ka mamantay sa imong silingan. Pero imong sa'yo, wala. Yung may ka, sila manggani. Ayaw, ikumpara ang imong kaugalingon sa uhan. Why? Lahi-lahi mo, ugi-agian. Ang atong kuhaton, atong i-compare ang atong life with Jesus. Para makita ni mo unsay nga kulangon. Kay if mukumpara ko sa kinabuhi ni Prophet Joel sa kumingon di ko, oy, wala kung kuna ka, sipasipag lata, oy. Wala ko. Then, ang problem karon unsay kalahian na mo, parehas may makasasala. How ta mo kumpara sa itong kagalingon sa uban. Pero if you want true happiness, at imana imo ako. Imana siya. Nga naman, kung magsakit ka, kinsay magantos, ikaw o imong barkada. Kinsay magantos, ikaw o imong barkada. Nagtugag, mudamay na barkada sa ima? No. Dili tanan, mudamay. Mayo pa imong lawas. Grabe pa kayo na mabulatik. Walatik ka ng istorya. Binubay. Maputi na lang ng uwak bay. Di yung tikabiyaan bay. Isip amigo na ko. But ni mo. Kuwita na yung mga tapa nila na gusto kayo mga amigo or else na yung mga kabalik. Pili-pili ako. Third, ang tinuod nga kalipay. Kini. Bulahan ang mapainusanon kay maiya ang yuta. Okay? Kung gusto ka og true happiness, humble yourself. Huwag tayo magkatapat. Hinahanglan ka magpaubos sa atong kaugalingon. Usahay, maglisod yun ta, kaya ka naman. Kahit napunta, magkuhita ng kaugalingon kahit na. Kaya mga asawa, ng isupos pa na, kuhita na yung kaugalingon. Sa mga pana, hindi kasabot sa asawa, kuhita po na yung kaugalingon. Pag musukuha na nga ng imong asawa, takuman na ng iba, ma, ayaw paringan niya, ba? Mga bana,
Pag magyaw-yaw na ang asawa, ayaw nagtubag. Tikop na. Kaya kung mupadayon, yun yung kakadulog ko niya. Manay tinuod. Sa pamilya igsoon, kinahanglan yung ka magpaubos. Kami nga, ikaw na ang hawod. Nga naman. Ang mga soong bana na sila lahi ka karakter ka kinahanglan matuman yan sunod sa panimalay o bana, pag nakipangayon si mga sa pangayo o tarong ayaw yung paningka. Asawa, para na marimit sa imo ha, ang kita sa bana, ayaw po siya awaya, pag-abot, tagay-kapay, tagay-sanina, tagay-ayaw, sinilas nila, at di man na siya, para human, tunod na nasa imo, pero pag-abot, pag-gani, asa magigikan? Saan manguras na? Be, pasimutan ako, be? O, lahat lagi nga perpyo. Asa man eh? Oo, napay ko ano? Sige pa, katong lamok, nanay ko ano, nanay, pula lagi, asa man eh? Ugaw, mamunang-muna, wait ka. Kinahanglan ang susi para makabaton o kalipay nga tinuod the true happiness. Third, humble yourself. Amen? Nga na ingon siya, mabulahan ka o ikaw ang manag-iya sa langit o yuta. Oo, anong gusto mo mga itong langit? Hindi man nung kanina ginawa inyo ang langit. Hello? Kasi may ingon, ato tag-langit, inyo din ang langit. Papainom sa anong tayo siya, maangko ni mamang sa, ang! Kung ayaw sige lingon atong langit, para sa yuta ka. Dito naman patay ang taong yuta, sige may sige suon pa. Ikadaot. Bulahan. Ang words nga bulahan ng Ikson is, kini, puno ka sa pabor. Puno ka sa tanan nga nag-awas nga pabor sa Ginoo mo na kaulugan sa bulahan. Bisan dili ka ngayon kung ako, bulahan ka na nakaila niya. Palakakin na siya. Kanang himo sa posible nga butang para ka nga ma-plastar sa maayong butanganan na mauyang gingharian. Ikatulog, nasusi na imong gunitan dapat pagka mapainom sa ikaw pat na susi Ikson nga dapat imong gunitan din ha sa imong kinabuhi. Kini. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Tagbawon. Kung naninguha ka nga mutuman sa kabubuton sa Dios, ingon siya, tagbawon kaniya. Then, ang pangutana karon, unsay basihan na ang tao dunay pagpaningkamot? Ini siya. Ang tinuod nga kalipay, wala lang dinhi sa sulod sa impasi. Wala sa sulod sa impasi ang tinuod nga kalipay. Asa? Asa ang tinuod nga kalipay? Nasa imong lugar. Wala sa embassy. Mana kalipay nimo embassy? Kining diri mo ni kalipay nimo, pero pag uli nimo sa balay guol ka, wala gapoy pulos. Ulitan nimong katapan. Ang tinuod nga kalipay naa dinhi. Dalani mo bisan asa ka sa imong eskwelahan, sa imong negosyo, sa imong trabaho, o bisan asa ka, dalani mo ang tinuod nga kalipay diri. Katong naningkamot sa pagtuman sa kabubuton sa Diyos. Diri. O kini siya, ang ikalima. Bulahan ang maluluyod, kay kaluyan sila sa Diyos. Ang tinuod ng gugma Ikson is magmanifest ang kaluoy, makita ang kaluoy. Naigugma ba mo sa Diyos? Naingon ta na, kung mato sa Diyos, pero wala ta maluwi sa atong kaugalingon. Kung siya padulungan. Yan tinuod, nga dunay kaluoy sa kaugalingon nato. Ang tinuod nga dunay kaluoy, maningkamot sa pagtuman sa kabubuton sa Diyos. Kaya kanang imong kaugalingon nga imuhang ginadala karon dili na masugpa sa kalayo. Hey! Hello!
Kung dili ini mo kaluyan ang imong kaugalingon, ikaw mismo nagdala sa imong kaugalingon dito sa kalayo sa impyerno. Sa mga ganahan dito. Ganahan dito, katong mo sakto pangutok mo, ganahan dito. Na kung tinuod ta, na gusto makapatong sa kalipay sa Diyos, kaluyi ang imong kaugalingon. Bakit? Pag hindi, mapuntayan sa apoy. Pag dili mo kaluyan, ikaw mismo nagdala dito. Paminaw. Ang libre ng kaluwasan sa Diyos, dili bayaran. Pero ang pag-adto sa impyerno, hinahanglan gastuhan. So may gasto. Tanan sala ang ginahimo sa kalibutan, gasto. Okay, dinita. Ang pagkapaulo ang hubog, gasto din. Gasto din. Ang tabako, gasto din. Ang pagpamabay, gasto din. Labaw pa. Tanang buhat nga ikadaot sa tao, ginabayaran. Turunta, ang grasya sa Ginoo na libre, ginatalikdan. Hindi mo katapat, ayaw, tinita sa grasya sa Diyos. Ikapito, bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Diyos. Now, unsay buot pasabot sa putli? Unsay buot pasabot sa righteous? Putli. Unsay buot pasabot sa words na putli? O sa English pa, pure. Blessed are thou have pure heart, they will see the Lord. Now, kung pure ang atong ginatanaw, doon ay sagol wala. Before mahimong pure ang gold, kinahanglan mo agi una siya bago ka matarong, basig pabuton pa ni mo, di nakakalakaw bago pa ka magtinarong. Gusto ka na? Hello? Gusto ba ka na mahitabo na sa imo? Kaya walay maging pure kundi if you refine. Kung ang tubig i-purify, asa siya ning-agi? Ning-agi siya sa grabing filter, grabe yung ganyan niya. Before siya nag-produce of bag-o na tubig na ginatawag o purify. Mauna, nadili sa yon, sukla na ni mo si pastor, tubag-tubagon na ni mo si pastor, pag naa si pastor, dato kay kagisi, pagtalikod ni pastor. Pag dili ni mo na mausap, dili yung ka ma-purify. Pero mulahan itong nakaagian na, kaya nga naman, malatosan sila ni Lord, makatod sila. Kasi gusto latos ni Lord. Kasi gusto latos ni Lord. Na kung ganahan ka og latos ni Lord, ayaw nagpaminaw sa nagtudlo sa pulong sa Diyos. Sigurado kung automatic maabot yun ang latos ni Lord. Amen? Remember, ang kadautan sa kaugalingon, dili pinagi sa uban kundi sa ato. Pero na isa ka part nga dili kita nato na damay lang ta kanang binuhatan sa atong ginikanan. Pero kay igsoon ang giingon ni Lord dita nga kanang hantod sa ikopat nga tunglo, ay ikopat nga henerasyon ang tunglo niya. Ang giisgutan niya din ha isang pagsimbag Diyos. Balo ba ta kanang atong garbo, kanang atong hugaw nga una-una, kanang atong dili patinumanon nga kasing-kasing iskusan na siya kamatang sa pagsimbag Diyos. Na kung natin ang sa itong adi ay, hindi dahil malipay ang ginawa na, kaya nagsalikway dahil kaniya. Kung nangita ta sa kamatuuran, nangita ta sa true happiness, nga naadin ha, is mahitungod sa pagpamati sa Ginoo sa pulong niya. Mauna ang pamaagi aron ka nakasabot. Pag dili igsoon, listen, nga naman.
Musugod ka og sa dili igsoon ang tao moingon gyud ana siya kaugalingong prinsipyo, di ba Brad Bong? Mangutana ko kana bang na ang prinsipyo sa inyo? Mao kay hanang prinsipyo sa Dios. Unya, ganong moingon man tao kung gusto ta magto sa langit, ang prinsipyo nasa tuwa dili man ang prinsipyo sa Dios. Hukason sana o isulog ang barko. Amen? Amen. Hello? Sa gingharian sa Diyos, igsoon, ulahan, o makamaton o matuod nga kalipay, katong taong ibiyay-biyay. Walay taong ibiyay-biyayon, igsoon, walay taong nga ibuli, bisan sa eskwelahan, kung ikaw, parihas nila o buhat na ba? Wala. Wala. Pag si Wendy mo TikTok, kaya ang eskwelahan na may TikTok, walay bully bisan isa. Pero si Wendy mo nala ang Biblia dito, bully gina siya siyang classmate. Mao nang hotdog na si Wendy. Ano ka mabuli? Timandi, don't reject the law of the Lord. Why? In the end, dili ang imong schoolmate or imong classmate o imong amiga ang mudupa sa imo, ikaw o ikaw ra. Amen? Ulahan ang pamati kay iya sa Diyos. So, walang pati ang pamati din ha. Amen? Hindi pa bigni mo ibanggit akong ngalan din ha. Pag i-mention ka, di ba ganahan mo yung special mention? Amen? Amen! Pag naabit na kayo kuhaton, gusto kini mo special mention. Hindi bito kayo mention, manuod! O, kuhita na si Panood. Sige, kuhita. Pwede na po wala, pero dinadayan mo nagad. Action! Iya karon nag-mention ka tungod sa dili tama, masuko ka. Gusto lang mo papuri, pero pagbandlong dili nga pagbandlong makapahinlo sa atong kasing-kasing. Apan ang papuri makapabukad sa atay. Kung hinungdan nga dako na kayo ang. Wala din na mamati, dako na kayo ang. Ang galunggan na tabunan na sa ulo. Wala na ang galunggan, ulo na lang, dako na kayo. Ikaw, ikuita. Imagine na daw, ulo na lang talaga ang galunggan. Kalaib. Diba? Hello? Paminawasap ka. Muna nga, mas ganahan pa ko. Kapag badlong ako madunggan, ay sa sigig daig. Kaya ang sigig daig, kasagaran balik. O, kuita. Sagaran baliktad. Bila kapuha ni mga pasturoy, niya pagtalikod, tuupod. Remember, kini, walay matago sa mata sa Diyos. Amen? Amen? Dini sa last, ayon siya, paglipay, kung makaagi ka sa tanang matang, sa pagdaot sa ito. Oh. Isa na may gidaot din ha. Isa na may gichismis din ha. Dahil wala si Joby, ning simba na dito. Nauso si Joby. Ato ka, diloy. Para? I-deny mo si Lord. Kaya rin ang pamagi man ka Lord. Sige mo ni Jesus, kung dunay magsalikway sa akong ngalan, kung sa'yo mo ni Jesus, ako usab siyang isalikway at ubangan sa akong amahan o sa ilang mga anghel. Oh. Pero kung i-embrace ni mo si Jesus, imong tumanon si Jesus, mingon si Jesus, amahan ko, ako ani silang mga sakop. Mingon ba nga man, dili ko musugod, masutlod ni mo na. Isang pag-imong sakop na, dili ko musugod. Pwede ba? Dili. Guys, si Jesus na ingon, ang tanang nga katungod iatag sa. Pag moingon si Jesus, amaan, ako ano sila mga sakop. Ingon ni Jesus, walay makaabot sa maan kundi at nako. Amen? Amen? Una, maitungod sa pagmanulig ka, istrikto kaayo ang Old Testament, pastor. Eh ano man, i-just na yung diretsyo. Kung tanaw, patanaw, tiga, na mas istrikto yun ang New Testament. Pero grasya siya. Grasya. Kaya yung kang patyon na yung pagkabot sa sala.
nakarecord sa New Testament. Si Ananias ug si Sapphira. Sa dihang namakak sila, ingon sila nga, ini mo niyang kwarta na mo tanong ihatag is Ginoo, pero nagtago sila lahat. Isa nang kusog mangupit din ha. Wita nang mangupit din ha. Sugod na ta og punong anang pagpangupit. Kaya ang gihimo ni Ananias ug Sapphira, nangupit sila. Tinuod. Hello? Ayaw pangupit, tugan sa tinuod. Kay makadawat kas pabot. Pero kung nangupit, naway si pangupit ya, pero kung kita nangupit. Nasa pagbulo. Anyway, dili ang tao maka-judge sa tao. Amen. Ikaw ang Diyos ang ibalukod sa nasa sulod. Amen. Hello. Dili ta maka-judge sa tao. Dili ka may unay kasi pa may pirno na kana. No. Pero kung dili ta mo tuman ang pulong sa Dios mingon ra na sa imong itanong mo imo. O imo. Isa gusto mo ani upay. Isa gusto mo ani og panalangin. Isa gusto mo ani og kalipay. Pero wala mo ingon na gusto ko mo ani og kaguol. Wala mo ingon na gusto ko mo ani kadaot. Kaya ang gusto gyud kalipay. Kaya kung gusto gyud maayo. Kung gusto ka na o nagtinguha ka na, sugdi magtanong o maayo. Amen? Hello? Sugdi pagtanong o maayo. Mungon ka, lisod man kay pastor. Yes, igsoon, of course, lisod yun. No? Kana kagay. Lisod kayo na, basta nasa mga tubangan. Amen? No? Wita na niya, nagatagay diya. Nagatagay yung kape, juice, coke. Grabe ko rin kulingap, di ko na eh. Ngunit mo na yung punmo na tayo. Libre pwede nga, kuwan lang kong lang atong itagay. Pero kung wala ka na rin nakita, matunulan kaya ka dito. Matunulan ka nila. If there is a will, there is a way. Kung gusto, pag ayaw, di magud makaya pastor oy. Dahilan tala nito. Buita nang isig dahilan diya. Amen? Amen. Ingon dito, bulahan katong nagsugo tungod sa pagpaningkamot sa kabubuton sa Dios. Kay sila maisakop sa paghari sa Dios. So, parang paghari ana. Ikaw na. Agyan na nimo. Saway diri, saway dito. Libak diri, libak dito. Amen? Ikaw na. Una, pasalamati ang hari. Yan na, isakop ka. Palakpakin siya. Una nga, dasing na ako sa tanan. Sugdi, agay mo 2024 sa pagtunog sa tama nga tumbanan. Hello? Sugdi ang imong 2024 sa pagtunog sa tama nga tumbanan. Righteousness meaning gusto. Righteousness lead to holiness. Gano man, kung giubay na to ang law ni Lord, ang iyang isugo sa ato, matarong kita sa iyang ug ang iyahang holiness iyang ipasalom sa imo. Muna ang identity dili imo, kundi iya. Muna ayaw sige tanaw sa daghang kay imong sayo, kay di yung kita sa maayong mahitabo nimo tungod kitabunan ka sayo. Amen. Hello. Magkuita na katapa diya, sige ingon nga mag-isot na yung guba, nagandog sayo. Wa man imo panag-igni ang babaeng bayaran. Aning dagan, ning duol kang Jesus, ning hilak sa tiil, ug itrapuhan niya. Wala na doon siya doon, ha? Ang balaod sa Hudyo, patyon siya. Ang balaod sa Hudyo, batuon siya. Pero si Jesus wala. Nanong wala? Tungod sa gugma ngayang ipagkutan. Ang isa sa karakter nga dunay tinuod nga gugma is kahibalo mo pa paubos. O katong tag-as ng mga agtang
sugdi na pagpaubos. Oh, sabot na ko pasabutan na mo. Dili mo rin ka ni Windy, no? Sa manay ka niya, Windy is Windy din na. Ang buhat na ko pasabot, Igsoon, dili na pisikal na mamangtag, kung dili ka ng karpo nga na sa ibang. Agtang gihapon. Kanang garbo na to. Na nga, pag naanang garbo, pag istoryahan ta, kung sa'yo makita ko, isa pa kang mama, pila na imo. Because taas kayo kaog. Agtang. Amen? Ali naman na. Kung nainom naman na ito kanunay, sa buntag, doon na tayo kahong-himuon ang tama. Apan ini kagabi, wala ka na igahom, kaya natulog ka na. No, pag dili tama, imuhang ginahimo, urumon yung ka. Kinsa ginaurom? No. Sugdi yung himo tama para dili ka mapaduol sa urong. Isod na isod. Namdumi pag natulog ka, pag itay kakayahan. Not? Kakayahan. Dahil samtang buhay ta, samtang ligon pa, buhat ka sa tama para makaani pa taog tama. Mayon ta, unya na kumubuhat og tama, pastor, kanang tigulang na ko. Makaani pa day ka. Sa imong tama nga gihimo anang tigulang na kay ka. Nga amo na makaana nga tayo. Kukumot na magagtayan na nga tayo. Kung saan pamanaw na ito na ron? Karon nga dili, kasabot pa ka nga dili, pwede kumoto na tayo. Ayos, sugdi na karon ng tama. Para, patanon ka pa nga mo dawat, mabinibisyuhan pa rin mo ang tanan na tanaw insurance. Pag 60 years old na ka, tagaan ka dili. Tagaan dili. Ha? Kung apply ka sa insurance, pasudlon ka dili. Ngano? Uy, kabalo na sila, hapit na kang matay. O, di ba? Face na bro! Ningon ka! Wala na kay balo, pastor, nga mamatay. Pero nga naman daw ka pasudlon, be. Nabaskog pa man ka. Maraya pagkay ka mag-jogging padulong sa kalinan. Pero ang batanon, bisag yata pa po, mag-motor yun. Buntos-buntos po, boy. Bisag nyo sa itong palibot, nakabalo na sila pag-mabot na kanang idara, murag dool-dool na yun ka. May pa sila buot-buot, no? Pero bisag kung saan mo pakiloy si Sterwina, pag-mabot na kanang idara, ignore yun ka, dili na lagi, pwede. Yan, makabot ka, dili. Makasulog ka, dili. Pero gano'n, kita kasunod, unsan na lang ka dito sa langit, makasunod ka ta. Hello? Hindi. Muna nga, salamat sa Ginoo. I-remind ta karon nga mas maayo di ay nga magparaya ta. Mas maayo di ay nga muantos ta bisan lisod ang pagsunod sa kamaturan. Bulahan ka nga mo antos. Ika maun sa pastor masantos. No. Muambit ka sa pabor o panalangin. Iba layo man ang kalibutan no. Kung mag-antos, nyamuliyok din ang santos. Di ba ba? Yung mahulog na sa may tabo. Bali ang liyo. Yan, nakatabang. Ikaw, kung magay nagpapilit mo. So, mula sa ato kinabuhi, Igsoon, bining Igsoon, ang tanan nga dili iya sa Dios, dili makatabang nato, dili ikadaot nato. Manasugdan nato, na ang iya sa Dios, maoy ato, himuon. Sugdan, ang iya sa Dios, maoy himuon. Matanoon, labaw na mga matanoon. Kung labaw, pinakalabaw yun at ikulang. Yung bisag ang insurance company, nag-ingon yun, yan na mo pasudlon, kay hapit na mo. Hindi bitaw kayo pasudlon mo dahil naman. Oh, sila pa lang, insurance company. Ga-decide na sila, nga dili nakapwede, manas pasudlon, yung pagmabot na sa isip ka. Ay, may pag-expect na magsulod para sa freedom. Now, karon, sugdi na ang freedom. Sugdi na! Yes! Sugdi na, the same, na nagtandam ta sa adlaw sa itong pagkamatay para hindi maglisod ang atong pamilya. Mas nindot nga tagani mo halaga imong pagalikon kay ikaw biya mo atubang dito. Manadalay ko ng atong hari Igsoon. Dalay ko ng atong Ginoo sa atong kinabuhi. Again, sugdan o batunan nato kadtong mga susi na atong giisgutan kagay. Diyan mo nato Igsoon. Uhaw sa pagpamati sa pulong sa Diyos. Ikaduha Igsoon, pagtahod, pagpaubos, o paghatag o pilit sa kaugalingon. Kaya binaagi ana, mahilayo ka sa kadawat. Talampati ang Ginoo, umayong untos sa kanila. Yan yun ako, manindot ta.
Okay, Igsoon, salamat kayo sa padayon sa pagpaminaw hangtod sa katapusan ining serbisyo Ginoo dinhi sa embassy sa Lacson. Igsoon, huwag pagtulunan ang pulong karon nga naa dinhi. Dili Igsoon nga buba ka nato kun dili muhatag ka nato og panalangin o grasya sa Ginoo. Salamat Igsoon, walay ko nagalat sa atong hari, walay laing mahimaya niini kundi siya na atong ginasimba. Walay kong ka Lord, imong himaya Ginoo Jesus name. Shalom mga Igsoon o mga video magkita-kita ta. Dalay ko ng Ginoo sa imong ginabuhi. Amen.